Good morning everyone. So today is Sunday, January 26, 2025. So gaulan guys, dili okay ang weather. Nagbagulbol ang kalangitan, kinay dalugdog. Si Chucky guys, oh. So gabi idugay kami nakatulog kay ang anak ni adto og syudad kay nag-exam sa scholarship sa Penma. Pag human nag-exam, nagalaag pa di ay. So, pag abot sa terminal, alas 6, grabe ko nung pila ng mga kuan. Dagan ko nung kayong tao. So, maodogan nakasakay na abot og alauna guys. Ambot asa ning bataa. So, maoto. Abot alauna nakamata, dugay nakatulog balik. So, ang ending, wala kasimba. Alas 5 dito ko musimba guys. So, maoto ang nahitabo. Wala pa mahaw pero mukuyog ko sa kong bana sa lungsod. Mukuyog ko ni bana sa lungsod kay nangumpra po kay wala po may sudan. So, hello guys. Mga antang og kamuti. So, sarap kayo. Kanangad po may og uslog guys. Kaya nangumpra ni og kanang mga groceries akong ugangan din. Kay every Sunday kay magpalit man jud og mga pagkaon sa mga babo, sa mga manok, kanang mga tahop ba, mga biisi and everything. Gikan namin sa mga sulong ko kabidyo kay ibudlay, yuyupak. Mga unta guys. Namay kayong kamote ah. So nagpalit ko og tabas akong gisugba. Ganahan kong sinugbang tabas guys. Ang kamote nung gamit kayo. So maoto, nakapalit mi tanan, nakapalit mi saging, ang daghang kayo dyan, nakanami dere. Kaabot na ng kamaluto ang sinugbang ha. Isda. Tabas na sad guys. My favorite nga isda isugba kay tabas. So masarap talaga ang tabas guys, as in manyuto na ta guys.